Radio broadcaster nga gipusil patay samtang nagprograma sulod sa radio booth sa Yambalay sa Calamba, Misamis Occidental, gilubong na. Samtang reward money alang sa makatudlo sa mga sospek, miabot na sa 3.7 million pesos. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gilubong na adlawng Domingo ang patayng lawas sa broadcaster nga si Juan Humalon o mas nailhan nga si DJ Johnny Walker sa Calamba, Misamis Occidental. Kauban ang iyang asawa nga si Jeribel Humalon, duha ka mga anak o mga suod nga higala. Gihatod sa iyang lubnganan ang patayng lawas ni Humalon sa North Zamboanga Gardens sa Polanco, Zamboanga del Norte. Samtang gibutyag si SITG Johnny Walker nga mga miyembro sa gun for hire ang mga sospek sa pagpatay kang Humalon. Gani, naila na kuno nila ang gunman nga mipusil patay kang Humalon base sa mga witness nga ilang nakuha. Kahinumduman nga usa ka adlaw human ang pagpamusil patay kang Humalon, ilang gipagula ang facial composite sketch sa usa sa tulo ka mga suspect. We confirm na may identity na tayo nung gunman and yung facial sketch nung second man. So that was our basis to refer now the case. Of course with the direct evidence that we have, yung ating mga testimonial evidence, yung result ng ating technical investigation from the PNP forensic units. Gun for hire matud pa ang mga sospek nga sagad galihok sa area sa Balyangaw, Calamba, sa Pangdalaga, Plaridel ug Concepcion sa Misamis Occidental. Gibutyag sab sa opisyal nga miabot na sa 3.7 million pesos ang kantidad sa reward money nga gitagana karon alang sa makahatag og impormasyon ug lokasyon sa mga sospek. Yung 3.5 na binigay ng provincial government of Misamis Occidental plus 100 from the Presidential Anti-Organized Crime Commission and 100,000 from the Presidential Task Force on Media Security. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.